Siyo nga gilupig ni Jesus sa katarungan ang mga Sadusiyo. Nagpanon sila pagbalik ngadto kaniya ug nangutana na pud og laing mga pangutana. Ang ilahang gipanaglantugian, of course, ang intention is to trap Jesus, no? Ilang bitikon. Ang una mao ang mahitungod sa pagbayad sa buhis. Nga angay ba nga ang mga Hudiyo magbayad og buhis sa emperador sa Roma. Ang simple ni nga tubag ni Jesus, unsay anaa diha sa hulagway sa kwarta, si Emperador Caesar. O kung mao ka na, ihatag ang kang Caesar. Kung unsay kang Caesar. O sa Dios, kung unsa ang sa Dios. O sa lain na usab mahigayon, lain na usab ng mga pangutana, mga Sadusiyo, sa wala pa kining karon nga pangutana, mahitungod na pud sa katong gitawag nila Levirate law. Kay mga Sadusiyo usa ka hutong sa mga Hudiyo nga dili motuo og kabanhawan. Wala sila'y pagtuo sa life after death. Wala sila'y pagtuo about angels. So ilang gigamit ang balaod ni Moises mahitungod sa katong gitawag na Levirate law, nga kung ang usa ka igsoong lalaki mamatay o dili makahatag og anak sa iyang asawa, ang sunod nga igsoon musunod pagpangasawa aron paghatag og anak, ug hantod na hurot ang pito ka magsuon wala gihapoy anak, kang kinsa man kuno kining bana ining abot na sa gingharian o sa kabanhawan. Sakto ra magdayon ang tubag ni Jesus nga wala ba day kamo makabasa sa pagtulunan nga sa panahon nga diin ana-ana kita sa kabanhawan, sa gingharian, dili na magpuyo ang mga tao isip bana og asawa, kundi sama na sa mga anghel kauban dito sa ang Dios dito sa paraiso. So mauning punto nga gilupig ni Jesus ang Parisiyo, gilupig ni Jesus ang Sadusiyo. Mao na karon lain na pod nga pangutana unsa may pinaka mahinungdanon nga mga sugo. Unsa man ang labing dakong sugo sa balaod? Dito sa Mateo 5, versikulo 23, if you are offering your gift at the altar and there remember that your brother has something against you, leave your gift there and go first and be reconciled with your brother. And then come back, offer your gift. So that's how important. Magunsa man ang imong offering kung ikaw aduna may mga differences, mga kaaway. Si Juan usab sa 1 Juan 4:20 nagingon, if anyone says, I love God and hates his brother, he is a liar. Kanabang moingon nga gihugma ko ang Ginoo and at the same time adunay pagdumot og kaligut-gut sa iyang igsuon, baka kong siya. Higugma ang imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalaguguna-huna. Higugma ang imong isikitaw sama sa imong paghigugma sa imong kagalingon. Mao kini ang duha ka importanteng sugo.
Murag pareho pero apan lain-lain. Kay dili man lang kini nagasukad sa kakayahan sa tao sa paghigugma. Ang gugma nga gihisgutan dinhi mao ang gugma nga gipakita sa Dios, gugma nga gipakita ni Hesus. Nga atong kakayahan sa paghigugma sa Dios should come from the love of God to us. Nga atong kakayahan, moingon kitag, higugmaon ko ang Dios sa tibuok kong kasing-kasing, sa tibuok kong kalag, sa tibuok kong hunahuna. Mahitabo lang ka na kung ikaw mismo mo profess nga ako gihigugma sa Dios. Kung ikaw makaprofess nga misinati sa paghigugma sa Dios. Kay only in that way nga makaamgo kita, makabati kita sa maong gugma, kay we can love in the same manner sa paghigugma sa Dios ug paghigugma ni Jesus ngadto sa atong isikatawo. Dili sa paagi nga tawhanon nga paghigugma. Kaya ang tawhanon nga paghigugma sinukod. Ang tawhanon nga paghigugma daghang kondisyones. Mao na nga kumingon kitag with all your heart, with all your soul, with all your mind. That means you have fully experienced this love from God. Ug imuha gayud kana nga gibati. And only in that manner nga makaingon usab ikaw nga makahigugma ako sa akong isig katao. And this is the love that Jesus is talking about in the two greatest commandments, love of God and love of neighbor. Not the way we love, not the tawhanon, the human way of loving, but Jesus' way of loving, God's way of loving. And that should be the foundation. Kung wala ka na, dili buhi diha sa ato kasing-kasing ug sa ato kinabuhi, it's difficult also to love our brothers and sisters. Kaya we will always be loving in the manner nga sa ato pod nga mga pamaagi sa paghigugma dili iyaha sa Dios. No? So hinaut unta nga ato na siya nga pangayoon nga grasya kanabang pagsinati nining paghigugma. Mao man lagi kadto. Mag-unsa man ay imong offering, kung doon na pa kay mga differences, nga saan na tuan nga wala agyapon imong mga kuan, so you have to go back. Balik, lakaw, pakig-uli. Paghuman, dalhain mong offering. Si San Juan nagingon nga dunay moingon nga I love God and yet hates his enemies. He is a liar. Kay kana tawhanon man kana nga pamaagi sa paghigugma, inconsistent, dili takdo. Mao na nga ang preach ni Jesus dinhi mao ang gugma nga nagasukad sa gugma sa Dios nganhi kanato. Gugma nga nagasukad sa gugma ni Jesus. Mao na nagtan-aw ko sa ato nobina sa Sacred Heart kay naa diha gipanghinganlan ang tanan nga kini nga maong gugma nga nagasukad sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus.